Gilista ni Archbishop Abit Uy ang mga rason nganong kinahanglan ang iyang apil sa kalihukan karong Miyerkules. Una, nagpakita ang EDSA People Power Revolution sa tibuok kalibutan nga ang katawhan giniyahan sa ilang konsyensya, giniyahan sa ilang mga pangaliya, o gigiyahan sa ilang panaghiusa, ni salikway sa diktadura, ni salikway sa pangurakot, ni salikway sa pangabuso sa gahom, nga why violence, why kaguliyang, why dugo nga niagas, why kinabuhi nga nakalas. Ang pagkuyog sa pagtimaan sa ika-40 nga anibersaryo karong Miyerkules mo'y atong paagi sa pagpahibaw na hangtod karon kita nagtuo unsay tarong nga barugan, unsay tarong nga kausa na atong kakson. Atong mapamatud-an pinagi sa itong pag-apil sa protesta karong Miyerkules, that truth still matters. Na ang kamatuuran nagpabiling-bililhon. O sa pinulungan pa sa mga Gen Z, ang kamatuuran uso pa karon. We still believe that truth matters, integrity matters, and the dignity of every person matters. Ang paghinumdom sa EDSA People Power Revolution mao ang paghinumdom kinsa kita ug unsa kita karon. Ikaduhang rason nga gisgutan ni Archbishop Abit Uy, matud niya ang kagawasan na atong nadaog sa EDSA People Power Revolution in 1986 hangtod karon padayong gihulga. Usa dili ta mo pahuway, dili pa ta makapangyupos. Matud ni Archbishop Abit Uy, 40 ka tuig human sa EDSA People Power Revolution, ang corruption o ang pag-abuso sa gahom nagpabiling na. Ang kakabus sa katawhan nagpadayon. Ang pagsalig sa mga institusyon nagpabiling tandugon. So kining maong mga kamatuoran, matud ni Archbishop Abit Uy, nagpakita natong katawhan nga ang kagawasan dili automatic. So ang ngayon natong dawaton, ang pait nga kamatuoran, nga ang EDSA dili mo'y katapusan sa itong pakigbisog, kundi mo'y sinugdanan sa atong responsibilidad sa pagpreserbar sa kadaugan sa EDSA People Power Revolution. So pinagi sa pag-apil sa kalihukan karong Miyerkules, matud ni Archbishop Abit Uy, ang mga Subuanon makadeklarar na magdumili sila sa pagpangyupos, na magdumili sila sa pagpakahilom, o gadi gyud sila mutahan. Di sila mo surrender. Bisan sa kalisod, sa pakigbisog, sa kakublan ini mga kawatan, sa kalisod, pagpapriso o pagsilot, pagbawi sa ilang katigayunan. Pinagi sa itong pag-apil sa kalihukan karong Miyerkules, matud ni Archbishop Abit Uy, atong gipatigbabaw nga ang demokrasya kinahanglang palanipdan, kinahanglang labason, o kinahanglang atong puy-an kada adlaw. Diha sa atong panggobyerno, diha sa atong mga barangay, sa atong katiligman, o sa atong personal na mga kapilyan. Ikatulo, matud ni Archbishop Abit Uy, ang anibersaryo sa EDSA People Power Revolution karong Miyerkules, gamhanang mensahe ngadto sa mga batanon. Matud niya, ang atong kabataan o ang atong kabatanunan makakat-on sa atong pilion na mahinungdaman o kalimtan. So ang atong paghinungdom o paghikalimot sa EDSA People Power Revolution maka-influensya sa atong manggagmay mga bata o sa atong mga batanon. Matud ni Archbishop Abit Uy, ang kapakyas sa paghatag og importansya sa EDSA People Power Revolution maka-normalize sa korupsyon o sa pag-abuso sa gahom. So kung di na tamulihok, kuha na tayo pakapana, murag pil din ang EDSA para sa mga batanon na okay na din yung kapangawat, uso na din gini pang-abuso sa gahom, wa na gini tayo mahimo ani. So matud ni Archbishop Abit Uy, pinagi sa pagkuyog sa selebrasyon sa ika-40 anibersaryo sa EDSA People Power Revolution, atong matudluan ang sunod nga henerasyon na ang kagawasan dunay presyo.
nga ang demokrasya dunay pakigbiso. Nang ato nga mithi kinahanglan atong panalipdan. Ug labaw sa tanan, ato mahatag nila ang mensahe nga ang kitang ordinaryong katawhan kung magkahiusa mo'y makaumol sa ugma sa atong nasod. Sumatod ni Archbishop Abit Uy, sa atong pagkuyog sa kalihukan pagtimaan sa ika-40 anibersaryo sa EDSA karong Miyerkules, atong gipili ang paghinumdum kaysa paghikalimot. Atong gipili ang kaisog kaysa pagpabaya. Atong gipili ang paglaom kaysa pagsurrender, kaysa paglingiw.